Musta naghang ba na? Hang? Ulian na? Paningot naman na. Ulian na? Ubo. Pero wala kahilan din oh. Wala na Michael. Oh, namatay sa Jung. Tatakal magpangot mo. At di nga alam mo ng muot man. Hiluto ni noon, buing. May batasan. Hi guys. Yun doon na uli-uli anas undoy kay haman nang giadso hilot. Ubos og ibabaw, jang kay arong ulian. Awa ulian ni noon. Tail no, tail. Tiil betang gi maadjo kumot gidang tiil kuno nanakit. Kay gi pamauwan bitin na kay magsigig basketball way pahuway. 8 pud ka kilometro adto magbasketball jarang lajuan, japil di pa jud. Kaita. So na konsul na siya na subawan pud siya kay nag-ilis ug sanina basa na pud was ma learn siya ang lesson baka tundas ni agi di ba nasakit pud siya. Agi jang man panggisuot dadto is pasa. Nihigda ra pud bay nga na wala gi sus. Wala gi sentido kumon di gamiton ng sentido kumon nga grabeng ka lisod ka jud magkasakit rong panahon na pero pasalamat pud Ginoo kay na okay na siya guys. So makalakaw na mi karon. Nag-ilis ko og sanina nga naikwilyo. Bitaw kay okay ra man si Irene. Agaw mga sanina uban to na may mo pick up na ron nagsuong undoy. Asa da ida. Diyan dadon sa Antikira kay na may jay buyer. Di na tanan na ra jay ko na magpili ra siya guys og kanang ijang dadon dito sa ila. Karon mo ulay mas puti, record kanang umigas. Ulay mas puti karon atos family house kay si Terry nag-chat si Terry na haning Terry nga uli floor kay panghatda na kuno si Jazz. Alipay ko parang Terry kay gusto gud kog maminjo na si Jazz. Pero mahalo na si Jazz kay kuan na ba na siya 30 plus na pud. Aron taon pud nga kanang mahalo na nagijahang katawang lupa kay luoy po din taon si Jazz magsanaol ras mga naay mga uyab ug naay mga bana. So okay man pud nagijahang uyab. Maadyo man pud. Ja, matik to nagpropose na sila. Kiliga na bigjug matikangkang si Terry ratus ka na nailutaw-lutaw nga cottage kay patuboy-tuboy pag baji. Mura pagi ganahan. Kay lain ra branja kay malipay mo ikid, madto ni wa mo ikid kanam tikangkang ta to. Huy undoy. Nansa na bron? Ihubak na. Tikangkang unja ba? Kay kasuan naman kung na-floating cottage, magluhag mo na dyan nga na, dyan mo nga na kamaw ito balance ba ka, kulbaan ka siguro tanong ko, mahajang kaning ba dyan eh, waram day po mahajang. So karon matuta kay invited man. Kaya di invited, puspusan. Kanang among family house, bayan na namang duwas tiri. Kaya man nang gitungaan sa mga gastos. Gahig ang buhok, wako ka, conditioner pagligon ha gabi eh. Hindi, ko gabi ang dako. Madto na mi guys, nagsarok ko kay grabeng inita madyo man tong naisarok kay di ka jud sangga jud imong naus init. Madyo nang di mapagod datag na. Guys, I am home in our family house. Yeah! Di ba di rin nagpagwapag maadyo grabe nagpuwapag gatid agway tarang puwa ha. Ha? Kining kuwa ko naman ng tog. Kaya guys, ning kuwa ka nagtag na nilipay na ko kay maminja na ni kay mahalo na kay. Ano din na magsikpabujag. Ingag na hunawan. Ingag na hunawan. Nga no ba na inihilapan? Hala. Himsas yan na ni mo? Iko sige mga ping. Ang nga kahimsan mas yan na dan ni. Sa may giko si dapit. May giko si dapit pitudlo ka tang tanawon o napajak ba? Dani? Hagkan ka nung mga. Arang humutar ba jig bata ajig Ginoo tawangan. Apil ko ni pagwa pa kay nay hunawan bi. No. Nay hunawan. Nay manghatod karog hunawan. Kay kuhaon ako ng kamot ni Terry karon. Kamot ri ay agbuong katawan dire kuha ka pelibul. Ikaw ka bilbil. Ha? Excited na ko na sila. Excited na kay giftik pa imo arang puha ha. Wow, natog ka ni kami. Happy ba na ako si musing-sing be? Ala dong white gold ni dang. Maadyo nang kay saktog sukudang, maadyo pagkasukura. Kabaupos limbil mo rag sukod. Log-luwa gamay. Musig Be panawaran ba? Adyo ba tani kawata? Your baby. I love you dai. Adyo sugas liksi. Man, adyo sugas liksi ha. Kita ko ni Nice na kami. Kita kita kan pun karena nay ang anak. Sige na yung ingat ni. Baji ba? Kita pila ka mo. Anak sinit. Adyo tanga dang kay mo ni kawadan. Kani dang ang pingin ni dang makagisi ra ni sa nila dang. Na raman sa ingatan kay aga hay nga na ini ko sangit. Wala arang ka sa te. Abha kagang sanina o ka na makanutnut pa dang. Huy makanutnut. Cha guys, grabe stiri guys oh. Engaji na stiri jak si Mayor pergi reply ya para jak keras. Grip lah jadi keras. Grip lah jadi. Ay ikaw dai grip latan kasi mong keras di Brian dai. Wah. Ato nakahilak biha.
Himusan magusalya na ni Lixie guys, man itong gaping. Usahay si Lixie was mood. Mo nang mo si Arway pod. Nga buang na mga bataan ni. Araga dyan ka, wat sinanggo. Saka-saka na ng karnaba, gusto bintig ba? Hagtong ako an. Gusto nyo baka na bilang. Bila! Ito nag-outro sa ka ha? Ano nag-outro? Yan ako, kita lang may mga lito. Diyan guys, nakasa ni guys. Nakasa ni kanin sakas. Ni sakas karnaba. Andiyan biglat ang bilat. Para mag-supply ha? Hindi mo biglat ang bilat lagi. Halap mo, rapit na magkamap sa nalan. Kapit na! Diyan, sige, pagsakasaka na ng karnaba dyan. Ang karnaba, gisakan kasi nga rin nakadak ah! Dakadak sila na. Dakadak ko kalahap ko na parehang partiles. Buhab dyan. Yes, manang makapot ako ng dakon. I love your song. Ah, dyan ka ba nang hagbag ng mga kagon? Ano, kita nalipad ko kay success na. Kaya magkahawid naman dyan, hapit na lang. Mato. Huwag pa ganin suwagit, pwede, ito masakpan. Naging suwagit man nga, naging mga wat o mga prutas karnaba yung anak. Hindi mo suwagit, ha? Hindi mo suwagit kay. Oo, naging man nga nga. Inig baka kuha na di mo suwagit, kaya masakpas tag-isa. Kaya huwag pa ganin suwagit, hang by success na tatong raus ka na. Nakuha na ang tato. Guys, no? Huwag nasog-sog ka to. May buho ng bilat. Na maglaksi. Dila ka mang bibi. Nagada, danos. Nagad mo liwat, gud mong partilis. Ato tupi. Kay kontrol ba to si mo mas partilis. Asa mo mama ikaw unsay masunod dito. Ato ha. Bibi ha, sabi na bitaw ha, di na mo truk sa kasaka ha. Di na mo truk sa kasaka. Hinoko. Nag-ilis ko sanina kay gintan ko na itong pina-wilyo dyan pinataas ko dari. Madyo ni nga niyan dyan, ipanghunaw. Nga na, kaon man ang dyan, kaon man, di madyo ng freedom. Sadya po kung pinataas, kaya pwede na pong pagkinaansak, pinahambit ko nga nasawa. Ano na, pang sahod. Ikaw, gachod. Naghuwat pa ni silang pader, kaya upas pader na minaw pag drama. Slim wheel, ang luspad nagwait. Slim wheel. Luspad nagwait. Lah. Nga nung ni-enter. Na, kadung singat na. Dang, electric pandang kay. Grabe, yo Slim wheel dang, luwi ka dyan nga. Marag nagkuha na, tubo nagsingat. Madara. Dara. Ay, ikaw dang. Cak, grabe stiri kay laku naman, wapag gani magsugod. Kerag-kerag na? Kerag-kerag ka? Maso stiri kay walang hajang. Huy, ang kulbaan na, abi kong mahajang na stiri kay, ang gamajar na labagkuhan, kay lain raman nagmalipay kay mo 18. Maso gani, waning 18, kani 18, patut ikangkang majutus tubig. Kulbaan ko nitanaw, oy. Okay guys, so panusugod ang programa guys. Ato sang isang hanggang bandari. Kamusta dang sa pigibati dang agripla kadang sa crush ni mo dang? Pigibati ni mo dang? Ha? Wah, zero ka. Kaya ako dyan nga ito nga nga dyan na dyan reply nga na. Basig makumpayan ko sa ospital. Sapan ko sa kalipay. Agripla dyan naman. Kasi basig sumusunod na puning panghatdan. Ano rin tagilaran na. Kuya, puhon dang, ay, puhon guys, kanisur salig mo medyo ni guys. Ag ijahang mapili doon ni puhon. Katri. Katri. Puno, mang English kay kuhan ko. English ira man ko Katri. Ubisaya higdaanan. Katri. Chismis pamidari kay nag kuha naman sila. Uy, tiri ato kada to tiri. Ato ra to dapat kang tatay. Kay pangajuon lagi na imong kamot. Uy, kasuway na hinong ko gingana, gipangaju bang kamot. Ngana gipangaju. Ag kami dari raman may maminaw rami. Dari rami. Chile na biti. Kana kay magsabot-sabot naman ni sila sa ilahang mga balaudan ni ilahang kami diyon. Lah. Na gaji latbi ni malaksi. Malaksi dyan ang latbi. Kaya minja. Kasi may pala mo eh. Mama. Yawin. Ang boss. Ha? This tatay mo subot to kasi stiri ram tuig ka kay kasalman ko. Sunod tuig na sila. Kuan ka ng Marso. Hindi pwede sila Mayo. Di lagi sa tayo mo subot to dengan ni.
Marso matunga he. Lapas-lapasan lang pagpila ka buwan. Marso, Abril, Mayo, pwede Mayo. Pwede na. Mga June, yun na. Kaya rin mo na kang pagbakti ni Limwil. Pero sa kikilig naman. Di pa nang mamilje. Ilan lang. Ang ginikanan, supportara. Check. Hala! Ari magpadugo naman. Agay. Ayaw sa paduga. Ajaw sa di ko masugot. Nagkuwat maganing ko. Ajaw judang sabot sa tadang. Bantay ka sa hadang. Yung naka-stripe mo na yung mamanglim. Lagi. Yung istoryang nanay. Ter, ngerag magtuhod. Hala! Kaya nga no? Yung na-enter. Kabahas na ko. Kulbaan. Kulbaan de ka. Diya. Nga naman siya na. Naghilak mas nanay. Lipay ranggod kong tiri. Kay mahalo na ba? Sadang kagang bagdang mga jabog. Sudan yan. So yan. Reject yan. I love you da. Isa ting kay majabuti. Kalingkawas na rin isa. Kalingkawas na rin. Kalingkawas. Udah. Kuma naman. Asang chika nagilang da dari pagkan kay sige tungkap na mingming kay kani nga mangningning grabe ra bangka. Way batasan po ningning. Halo. Panghuktan man guys, di man tada ni makatungkab. Panghuktan man. Siyempre paglilili. Di jud guys, huktan jud. Mateng gajud di gajud tanay makalili. Taka kajog bukol tere. Maka ka nalipang tay. Karon wana. Pero nakahawid kas dujanan pagtumba, murag wara ka jud pusdak jud ka jo. Ibutang ra jalmi itu. Ajo idot nay, butang ranay. Ning pirsa naman si Sagtamak nga pa man din abot juta. Tama. Jaga na dujanan di. Hawawa ka mo tanaw ko. Ano? Nagpajak ba? Check upon. Warna. Karitay mo ne? Hinigara. Kani. Hilam na. Oh. Anak. Sakit ka jo tay. Sakit pa ni kay mabunog pa man ni. Bugdo. Ay sira laman ay. Karitay wari labot. Darira. Mudar pa tungkol. Ke Japan ko kay. Ke Japan kag dari pasang kege. Delikado pat janan ni. Sus. Hang naman itong tawag na ginahang. Yung tawag man makaya man. Makaya. Bonil ka kita, makaya nga po. Yung tawag. Nga ka na makako ngadto sa ko. Kaya naman na. Tawa na po naman ng tadje. Parami, maabot tas. Malibog mo pagkutay. Adi na ka magjama-jama lagi mag-ingon na karong ihatod. Na magkuha na. Timaan. Ngari na ko dari. Hindi man ko katunong. Di mo nga tus Mado ka wa para mo na ako nagbundok dari, ra mo to ka bundok ang patag-patag man po ni mo. Hug nang sila to kay dari man kadumong. Kami na pong duharan bilin. Kining kawas na sa ningari man maduong kay dito. Sa may gibate ron tay, wara. Nga na magawa may kaso. Haway kaso, ang kasaga man to kaadyo nila gubok. Karon na. So wala lagi na hadlat man. Pagtarong kay Matay man yung tao utan sa mo lagi, diya pasagdan di ay ug unuhay og na kuan. kapag ba na mo yamaran na kinayahan. Hindi na may kontaron. Di kay na disgrasya man. Ano ka? Pagtarong tay ba? Sa gibati nimo si mong oo. Bukol. Iba si mong pamati nga na. Lain hadoran dinis tinayahan sana. Ha? Hindi kakiya po nga na kung sudutan na ito siminto ba ni kon po na bukol. Wa ang di ba katugah ada katugah. Disgrasya na hinuon, imbes ka naglipay-lipay pa. Wala ko dari po saan. Ano ra tay lingkod tay kana misaksakan na nas pikas? Kaya man joy ni tira raman. Muli na ko guys kay matukon mi sukay ukad sang isa ka igsuon. Ang amo pag high school. Ang amo. Sa darag bagong nanghatod do. Dagara bibi sa interview sa Marijan sa pa kum uli. Ani may gibati nimo karon len nga makapananghid nam gadget. Gamay ako ang.
Gaway na. Pero nakukuha, nagpila na ka porsyento po ba nabilin? Wala ka no. Wala na mga nana may mga 10% na laman. 90% na ag nakahaginawa. Ay ikaw dang. Sabi gibati ron dang murag road to forever na. Gamay na gikuan. Gamay na naman. Sa hay baw. Hay baw. Ay sa parang baw. Hani may magibati karon nga murag Lipay man po rin sa karang may lipay. Di ba sabot uwaw po. Parehas ta. Nansa kulba po. kanang sabot jud mo magipuwa mo. Parehas ta. Ala, color lagi tano na. Lir pa dahili katulunok sa di na pud kaajoy nga na. Jale mi ko na pud mi ko na pa magantos dani lem kay maliwan na ni. Kaya magkani mo. Kaya humana mag-aho, forward to limlim. I'm very happy kaya magaginhawa na gadyo ko na 100%. Kaya na mag-atiman ni Tiri. Kaya na, ganun ta man eh. Ako may mag-atiman dani ni Jai. Hindi ko maning kata. Karena barang sarang kumak. Karon pag tinaron mo gadyo kay mautang limwil dan kay laing taon na na. Saan ka ka? Karena kumukuan ko sa puto. Hindi lima jud na paano dito sa pas antikira og magbuang-buang ni. Anto si jud lim pala lagi kag pamili dan ni Ja. Wa man mo tingog. An na bang antos? Andam good kay. Tuduan. Kana mo nang gustong marinig. Dapat mother ang ising-ising mother. Oh. Mother. Sabi kay Surya mother. Nga agsi Tiri mother. Anjag ada unan dito antikira. Dila man sila di magsurut-sabot asa sila. Basta iuli lang pud, iuli lang pud kami nga 1 mili mo pa danay karon to limo or pa niya mo taon daning nagdagubot sa bahay. Uy, ma ito ni magdagubot sa bahay. Kaya mo nang pagkagat ng bahay siga kadabuntag ta sige bugil kay sige pa manig pamikil katunga pa uyab ari man na sige pangaway madyo man nang nalipay jud ko nakauyab ni kay adto naman ni mangaway ni muwili naman ang nakalinggawas na ko ba. Ay salamat sa Ginoo. Ay. Dahil sa pamati. Hay pero nun, wa naman ay usok karon palama mo sana na ninjo nga ron injong gi paumhan na yung tuk nga mo kajud. Dapat injo jud tang paningkamutan nga danang ko ana maminjo. Majug guwat to mininjo. Maunong natas pagka langgod ko mo guwat pa. Langgod gapon kay wa pa masri. Ako iba na anak ko yo Da karon na pa sunod panghatdan. La, Samot di ko makasal kay Heidi. 2023. Hindi sunod tuig pa ako. Wato wa chala man kakaingan no pag di pa kari wato wa chala mga paway pala masana na ninjong no pawaway mo na no. Sa 24. Sana ti cari dinas ate. Nansa mari ang ipakasal buwan January. Di po. Parang mula ko sa kaplomi. Mga June lagi sa. Marso man Aron makatigom-tigom pasli mabuhi pag jang baktin mo dako pa. Pagpakasalupuan. 10 October. ikaw. Manong grocery. Jo na lang kay. John nalagi kay di na makagwantas limwel. John. Maju ganis tatay kay na ukira di ay. Uy naglipay-lipay ra pamiganan na disgrasya na hinuon pero na ukira man pud. Tana. Kay di mahaba nang istoryani. Hoy Teresita. Naga magkata. Ano sa man? Mga ugma na laman. Managa. Atos boom spot. Nay pag-update ba dyan na sa tatay ha? Og unsa ban? Okay ra man ka. Okay ra man sa tatay guys, pero mo lagi to nataranta ko. Tay ato na me. Oh, merkado. Batay na bula. Chat. Duy, pangitaas sa taklob dari nabilin tos lingkuranan.